So, what's up mga skulwag? Sumauning watak upload dayon kay miari mi og Cebu City kay magpalit og underwater nga kamera. Sumauning gitawag nila og GoPro. Ug diri nagpatudlo dayon ta ni kuya ug unsaon paggamit aning mananapa. Ug dili na to langayon ato dang testingan dayon. Sumat sa dayon. So karon pa kasuros tatag sindan murag ulol. At tumili kong kabiyawan. Og diri kay gipanggutom naman ni mga hangga og nilakaw. Og timing sad kayo lagi kay nakakita mi og Jollibee og naka-decide mi nga mutilaw mi ani. Kami target eh. Patay papa. Og nagpaspas og lakaw kay gipanggutom na lagi daw. So karon na nata diri sa Jollibee Mango. Araw. Aw hubas na pong bahaw. Ug wa na ilang nag-order dayon tag pinakupsan sa Jollibee. Daghang man sa nag-ingon nga lami daw ang pinakupsan diri. Og ato na ning tawgon diri ato mga sigbin kay gipanggutom na lagi. Ato may taas, ato may rooftop. Bahaw tara. Og gikuha na ni Adjun ang pinakupsan, aw hubas na pong bahawan ni daan. Og diri nakuha na atong pinakupsan, aw giapila na nato nagmangguplot daan. Hubas. Papa. Spicy beef, spicy. Og ato na nang hukaro na tong yelo nga tuktukon, aw ato na po nang giparisan og banig para atong ihanig. Og ato na ning ibanig atong hukaran para walay hugasanan. Og dili na sa pagdugay-dugay, mga on na ta kay grabe ng gutuma. Di panitang diras ka dili. Dili mo ba dili ba? Dili no. Kepihaw. What klase si Chris Uma? Sana ka nang upload eh. Ay, ano ito? Uy. Iwan ba? Why tugaok ya? Sama. Tinuang aja. Tinuang ais, Pak. Oh. Ano man sila, maghipos na ta kay murag. Ano? Awa, wala surang mga kanon. Wala. Sulpak. Sabra, naghipos na ka. Wala hurot na, hubas. Bigil ba? Bigil ba? No. Sige, jual na bitaw ka dia. Oh. Ari agi diri. Bago nyo tapusin ang ating video, meron muna akong ipakilala na laro. Ito ang 1xBet. Ang 1xBet ay isang online gaming betting app
na pwede kang kumikita habang nasa bahay ka lang. At sa pag-register naman sa larong to, i-click nyo lang ang link na sa comment section. At pagkatapos, fill upan nyo lang. At ito pa ang napakaganda. Gamitin nyo lang ating promo code na Taboylan para makakuha kayo ng 7,000 bonus sa una mong deposit. At sa pag-cash in naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At through GCash lang yan. At pagkatapos, pwede ka nang tumaya sa mga paborito mong sports like NBA at PBA. At dito, hindi kayo mabuburing dahil mayroong madaming laro na pwede nyong papagpilian. At sa pag-cash out naman dito, i-click nyo lang ang deposit. At pagkatapos, withdraw. Ganun lang kasimple, kaya mag-register ka na para makakuha ka ng 7,000 pesos sa una mong deposit. Nasa comment section yung link, register ka na. Ma'am, thank you, ma'am. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. O pagkahuman na mo kaon, milahos mi diri sa santo ninyo para magpasalamat sa mga blessings nga among nadawat. Thank you kay mga skalawag sa walay puas ninyo nga pagsuporta kanamo. Ug abang-abang di mo mga skalawag sa atong Sea Adventures ug mga lain natong video ug diri na lang takuto mga skalawag. Daghang salamat.